Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Soltera ko? Pila pa gid ang imong gikinahanglan aron undangon ni nimong sitwasyon na. Chris! Kaluy ang imong kaugalingon. Ayaw itugot. Nga naungon ka niya ni Rodney nga babae kang hantukira, mubuglupad. Kay paniguro na ko nimo nga mapatay ko tong tawhana. Nakadungog ka, Angeli? Mangutanan ko. Makaako ka, gadunay maamong, tungod lang sa iyong concern nimo. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto. With you. Makaako ka? Nga na taong inosente? Nga masugamak sa kadaot tungod lang sa pagpadalipod nimo? Mao na hinungdan nga miingon ko nimo paparts. Nga undang na lang sa imong trabaho. Ikaw nga kong hagiton sa pagpalayo ini lugar. Aron malayo ka sa peligro. Ako'y mahibaw aron mabuhi ka. Unsa? Andam ko manarbaho para nimo. Ngano? Nabuang na dae ka? Nga nung nabuang man? Kung nagagikan siyang kasing-kasing ang iyang gi-offer nimo. Di ba mas angayan gani nimo siyang tawag hero? Salamat sa imong pagpagkabana, paparts. Nahibawaman ko ba? Nga kaya kaayo nimong tumano ng imong giingon. Kay naglunop gud ng inyong kwarta. Ah, naglunop yun? Ah, bida sa ng termino ha. Aw, sige, kung dili ka gustong naglunop. Ato lang ingnon nga, naglapok. Baya, no? Ay. Pero, bisag asa ang terminuha, haom yun hinoon kayo sa inyong pagkatao, Chris. Ang tanan sa atong dapit na kaila og kinsa og unsa mo. Nahibaw baya ko nga kamumay dang panan sa mga pobre dito sa ato. Mao tingali nang nag-abot-abot ang grasya nga gihatag sa Ginoo diha ninyo. Kay gikan sa imong mga ginikanan og ninyo mga anak, pulos man gyud mo mga ayong tao. Pinangga kay mo sa ato. Tungod kay nailan man gud mo nga dalay gud kayo o kinaiya. Akong uspuna, salamat kaayo sa gipakita nimong concern. Pero, pasag din na lang nga magpabilin ko din aron, ani na lang gid paaboton ang katapusang yugto sa akong kinabuhi. Amen. Hoy! Nagduit ba gyud mo? Sige. Anhe kon anhe. YBI. Yes! Dito tayo hanggang matiguang tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Hoy! 7 days. Tangkod nga usa na kasimana. Nga wa mauli ang imong kalibin. Unsay bote pasabot ini? Wa ka matuog pa, parts? Wa manggani ka nga mas nagkinahanglan kag pahuway ron panahon na. Kay na stress ka nagmaayo. Amo kang gibantayan. Mansa? Kay nagsigig lang taw sa gate. Kay nagpaabot ka sa pagpauli ni Rodney. If I may ask, Natural naman tingali. Nga ako nang buhaton. Nga ako siyang ka-live-in, di pa? Ay dili na unta ka maghago. Kung nagsige pa siya kontak nimo, aron pahibawon kung unsa din natabo niya. O kung nganong miabot sa ingon ini nga gidugayon ang iyang paglaag-laag. Dili ba? Lisod sa taon ang langaw nga puwag lubot, Dax. Ingon anak si Rodney. Mura siya langaw nga puwag lubot, kay bisag asa lang mutugdon. bisag ka usa wag gid siya mo kontak nimo. Wa cute. Ug ako mismo, dili na saan makakontak niya. Katingali, nag-ilis na siya numero. Para sa una niyang pagduwa og kayo uban sa iyang ina-ina. So, unsay hukom? Mo lang. Unsa? Ang taong laagan, dili na tupugngan. Kay mas dali man ang mapulaan. Unsa man gyud imong gipaabot nga mahitabo? Ambot. Kay ako mismo, wa ko magkasabot. Kung unsay gusto na akong mahitabo.
Papart sabi nimo, nag-anam kagid ka imposible. Pasagdi na lang una ko ninyo, okay? Otro ka ra bang naghatag og kalibog sa akong utok? Sa? Ay, kalapat ko sa akong oni mo. Oh, ngano ko taon? Ngawa man ko magpirwisyon nimo. Nga bang may unong ka man amo din eh? Ngawa ka man maglisod. Nganong dili ka man mapauli dito sa imong mga ginikanan. Aron tarungon ang dagan sa imong kinabuhi. Ayaw pag-ambit sa among kalisdanan kay wa kay angay. Nataw ka nga nagtangag og kutsarang bulawan. Nayati na. Ngigagol. Wala gyud magsulti sila si dadig mami ana. Tungod kay mga tao sila nga humble kaayo, Chris. Pero kami nga imong mga silingan, nahibaw unsa mo. Mga ay pag-inamaw. May atubangang imong ugma. Og pasagdi mi nga way nahot nga mag-inunungay kini. Hello? Kailan pa ka na ko? Okay ka lang? Di gud mahitabo nga malimot ko sa tao nga nautangan ako dakong puot. Kay mao'y kanunay nagsumpay sa akong kinabuhi. Oo. Pero, walay ka magpagkabada sa pagpagita kung hain ako. Imagine, 1 week ko, ngawa ni mo magkita. Okay na ba di mo, di ka mo magkita? God knows nga gibuhat ako ang tanan aron ka makontak. Pero ikaw man ang milikay. Unsa? Kung matinud-anon ka sa imong kaugalingon, muangkon ka nga nag-ilis kag numero sa telepono. Tungod kay tuyo nimo nga dili ta na ka makontak. Di ba? Sorry nga mapakis ka sa sayop ni mong pagtuo. Kaya ang tinood, dawagtang yun nga akong phone. Anya, nganong nagkatawag man karon? Mo na akong gipasalamatan. Tuod kay walang damha nga. Nakitaan sa usa sa mga trabahador ni Atty. Nadine? Siya na din. Wa, uy! Wa! Di amagod si Nadine nga usa sa atong mga guest og dunay gisiniyas. Ngano bang murag na-alarm ka man? Oh, wa man. Wa ba ya? Abi mo gula kog ako'y gingalan ni Mugna din. Imo man gisumpay sa atong gistorya. Tingali guilty ka lang. No. Unsa? Tingaling nakugang ka. Kay naakay nakitaan o gitanugan diha ang angan, Nadine. Adios. Namiti ka? Nganong ingon man na imo pangutana? Kay bikto nun sab ka? Bitaw, kumusta naman ka? Sharo sad uy. Sa kadugay na natong nag-uban, do kapag yun makamemorize sa number sa akong cellphone. Para unta to, nag-long distance na lang unta ka. Usa pa na atay landline. Ngano? Sorry gyud kayo, mi loves. Kay hiktik gyud kaya nga mong schedule na attorney. Grabe ka busy. Sa kadagan sa mong yatiman og i-follow up nga mga importante gyud kaayong transactions, pwedeng mangayog pagsabot. Dili baya ko daw. So, am I forgiven? Angay ba dayan kung kasukat ng tao nga naningkamot? Aron madugangan ang sud sa iyang panudlanan? Ikaw ba yung nagsampay sa akong kinabuhi? Maong angayan ba di ay nga dili ka na ako pasayloon? Thank you. So, kanasa ka man makauli. Karon na. Okay. Take your time. Amping. Andam-andam mo ha. Kay moabot na ang haring gangis. Careful sa inyong mga tinubagan kung inyo siyang ikaatubang. Bye. I will miss you. Me too. Mamiss na ka. But don't worry. Ubalik na ko. Promise. Let me handle this, okay? Pangitanin ako paagi aron di na nato. Mamiss ang usak-usa. Love you. Thank you. Love me. Tudloy ko. I will. Yes, I will. Okay. Pwede ba kumulakaw? Sige, pero ayaw gid og kalimot ha.
magpaabot ko nimo everyday. Okay? Palipay ko. Ano yung mga kaon? Ako rin gawon? Ang ako ra, ikaw wakilabot? Agaw na tong tanan, Letse. Hoy. Mas man malikas man ka? Gisapot ka? Ang akong pangutana mo ito baga. Miabot na ba ang tao nga akong giingon nimo? Ganina raw eh. Diin man ka. Dito sa may waterfalls. Dito mo sang amiga nimong gahig o. Nakapasurok na sa imong dugo. Unsa? Usahay. Makaingon lang hinoon tag. Huwag ka mauyog ang utok ining babayhan, ha? Pero nakaingon ka man na. Kaya pagwapa. Og nagpahumot pag-ayo. Human sa musulti nato nga, muabot na ang iyang Rodney. Dali kayo nakasaka sa rest house. Kaya di ay, naligo. Nagpahumot, nagpagwapa og maayo. Maong pagkakita ni Rodney sa dihang miabot ng ikugang dako, haskang nagpadilap. Unsa? Taligid kayo nakaguyod ni Angeli, paingon sa taas sa rest house. And the rest is... Naparon sila sa taas? Oh, nga man. Manglawgaw ta. Siya! Uy, gago! Yasa ka. Please! Balik ka rin! I need you. Now, please. Ayaw kong palibari, mi loves. Kay miss, nabayat na ka. Really? Unyak dili ko? Di na pwede. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. I need you. Now, please. Ayaw kong palibari, mi loves. Kay miss, nabayat na ka. Really? Unyak dili ko? Di na pwede. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto with you. Ayaw ko midjahig yung nanang akong kahinang, mi loves. Kaya di ganoon ko palabot, ana. Anya, babe. Kay wa man sad ko magkumidya. Ay kung sayon na, uy. Ayaw ko, tagaig sakit. Ha? Usa ko na yung sulti. Kasi mang bana sa timang atong giskutan. Gusto na kong tambalan ang kauhaw nga akong gibate. Kaya taot-taot kong nalayo ninyo. Nimo. Unya, yan na ko di mong balibaran. Angay lang. Tuod kay wa naman ko'y pagsalig nimo. Unsa? Dili gyud ka angay nga masuko, Rodney. Pero kung dili gid kalikayan, og ingon anak ng imong gibati, mao'y basula ang imong kaugalingon. Tungod kay ikaw ra ko'y sad-an. Kung nganong ingon anang akong likayan ang pagpakigilawas diha nimo. O ganong ako? Kinahanglan pa bang inawong nako nimo ang imong pagkadukiro? Naunsa ka? Mao nga dili ko mutuo nga sa imong pagkawagtang. Wa ka mo kamit og laing mga papay aron Pagkadaghan pa ni mong abla. Ano yung isugat ako? Imo kong dawan. paminawa una ko. Dili na. Oh. Di usikan mo nagmaayo ang taas nga oras. Moingon kung lipaya ko, tumarig ko, nagsabot ka. Ayaw ko papaminawa og daghang istorya. Anya kay wa man ko sa mood. Pugson ko nimo. Dili na mahimo. Ayaw kog balibare. Mahimo na nung kong gipainit og maayos siya mong gibuhata. Mong ayaw kog daw eh. Dili ko. Dili ko. Ma'am? Sir? Usa na tabo? Ma'am, sir? Abli na puntahan? Ma'am, sir? Why na tabo? Punyeta!
Pahawa na! Oy, kasi ito masingkit! Si ma'am. Hoy! Oh, sir, Mga animal! Nga mo, o sa inyo gisaka din eh. Ay, sorry, sir. Pero natunggan lang namo nga masingkit si Angel. Why na hitabo? Punyeta! Nagagawa ay ramin duwa. Niyapag mo! Panganawag mo dito! sorry sir. Tana, Chris. May nahitabo. Dili ko mutuong wa. Misinggit sa kalakot si Angeli. Ano ito ba yung istorya sa counter? Huwag ayaw din dito. Basta, may nahitabo. Pagkatilaw siya na ako. Ipatay ni mga kong gana, Angeli. Imo mo kong gisungog. Mo na yung bago ni mo estilo. Aron pagdanis kong kahinam. Imo na kong pasokon. Sorry. Pero dili ko time pa. Mo nakatilaw ka hinoon si kungkong. Uyapan ka na noon diha. Imo man hinoong gisubhan ang akong kainit. Imo kong gipalagot. Nga di ba ko gusto ingon anak. Lambing. Mao na akong gipaabot karon. Unya imo ko gisungay. Sa di pa ko malimot. Mas may pagbulakaw ko balik. Aron masubhan ang akong kalagot. Mas pinasuot sa imong uho. Nga dili kami kaayong nakasong dito sa taas, ha? Aga ako nadungog. Nga singgit sa kalagot ni Angeli. Imusang nadungog. Ugas na pagtingali sa ubang mga tao nga ni adini sa palibot sa resort. Mao nga dali kay kumilihok. Kay lain ang ako paminaw. Nananako ang kahadlok. Nanyan na sa kinan. Oh, dili palihog ko kinsay gusto mo gawas. Si Rodney. Ha? Siya ang sakay. Asa ka to? Wa ko'y labot kung asa siyang impernuham ato. Ang ako concern mo si Angeli. So bagay na itabo niya. Kilala nga ito na may bawang dax. Kaya nabalakan ako. Dili ka sa counter. Kaya ako katuon. Ako katuon si Nana. Kaya siya ang atong suguon sa pagsusi kung naunsa na si Angeli. Aron paglikay nga dili ka makasabaan ni si Rodney. Di ako na. Unsa? Ikaw na may bawang pangita o paagi. Aron dili ka makwisyon ni si Rodney pananglit mo balik dayon to Nana. Ug maabtan Uy. ka. Ang importante nga ato ko may bawaan kung naunsa si Angeli. Ay, sakit sa akong tiyan. Ay, Angele! Angele! tabang. Uy, tilag ginoo ko! Naon sa manday ka, day! Uy, Angele, naon sa ka! Ginoo ko! Oh, Angele! Angele! Ginoo ko! Wala naman kini siya maglihok! Dax! Dax! Chris! Tatawag ka si Dax o si Chris Picto! Ingna nga si Angele! Wala na maglihok! Mapatay na ko siya! Nono! Pagdali ka mo! Pagdali itaw ka mo! Kaya ba sinong pamatay na kita si Angele? Ay, naunsa pa si Angeli? Naunsa si Angeli? Naunsa si Angeli? Wala na maglihok! Pati pa lang ninyo siya! Ipagawas na ako sa kanan! Ato siya na doon sa ospital! Angele! Oy, Angeli! Naunsa man ka? Pero nabalik bang kasi mong agi? Kaya kipabukal ni Angeli ang akong dugo. Ha? Ngano? Unsa man ay nahitabo? Ikaw na ini. Oh, pagkabuang ko niya. Iyang gisuwayan ang imong kabuutan? Oh, kabahat niya. Inay nga iya kang lipayon, iya na hinoong gihaling ang imong kasuko. Siya na kinitabo atong gaganda ko. Iyag yung gilugit ang akong kasuko. Pida! Ikiha si Angeli. Imo na katungod. Kasi may baw. Nga pwede mo siya pasakalong kasong rape sa iyang ibuhat. Husto na. Rape, dili siya makalikay sa balaod kay ni ata nga anda mo saksi sa iyang gibuhat ni Angeli. Ako'y mo sentensya atong kagong dako. Unsa? Kay nako siya nakasa. Maong ari siya nako manubag. Ayaw na lang ganit patuga-tuga. Mag-risk ka pa mangiga. Suma, o sa mo nimo. Tungod sa pagkagahin ang uni mo. Ha? Hay mataron. Hay taron. Tungod ka nagpabilib gyud ka nga kaya nimo. Dahil gusto sa babae kung ikumpara sa laki, Angeli. Mas maayo pag bulikay na lang yun ka. Kapila na ninyo buhatan nimo. Kaduha pa man. Pero dugay na kaayo tong una. Stupid. Huy, Napasakitan ka na din niya sa una. Unya, midukot ka. Unsa man ka? Masokista? Nga ganahan mo ng pasakitan una pa himusli? ako siyang gihatagan og hikayon.
Tungod kay sa akong pagpanginahanglan. Siya ang akong kasandigan. Angeli, di aman unta ko. Kalusok ka duwa ka magin mo duol ug mohangyo nako aron matabangan ti ka. Dili pag ka balibaran unta. Kung may dir ka palang unta. Pero ambot. Kung nga nung wagin na di mo buhata. Imo maging gilisod-lisod ang imong kaugalingon. Ug dili pa igo. Imo paging gisugal ang imong dungog. Busit! Akong inang bisit, uy. Ang kahigayunan ang buot ako ipasabot. Dili ikaw. Kadali ba di mo nakariak? Ngawa man to kung maglitok siyang pangan. Tana, Ano siya tana? mamauli na ta. Dili. Hoy, nauli anak ko. Maong dili mahimo nga magpabilin ko din eh. Magpabilin ka tungod kay gusto namong siguroon kung wa ba'y problema nga miabot ang imong tiyan nga naigo sa kumo atong balik kog utok. Ay, maringon anak, Chris. Katong imong amo. Kura di ay. Dili sa day mo. Gusto na mo ano eh. Mapauli na lang lagi ko, Paparts. Nga nung mamugos manggintahon ka, uy. Tanawar ka nun siya nahitabo ng kapating ni mo. Ha? Kuwang ka na lang patyo na tutawana. Unya, dili ka gyapon mo tagam. Humanin niya yung gibuhat ni mo. Ikihag si Angeli. Dili ba mahimo nga imo ng palabyon ang sayo pag ibuhat karon ha? Kaya dili basta-basta. What if? Ha? Nadiskuhido ka. Pasalamatan ako siya. Tungod kay iya kong natabangan aron maimpas ang tanang kasakit nga akong gipasan ining kalibutan na. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.